Ang ato lang is ang child work no is ang mga trabaho nga makapaayo boost sa sa pag-isip o sa kabata. Dili siya maka-harm sa bata kundi maka-develop siya. Makatabang siya sa development sa usa ka bata para mamahimong responsable rather sa isip o sa kabata. Example is ang household chores. So usa na siya sa ang mga basic household chores nga makatiguta para mamahimo tang responsable isip usa ka tao. Example paadtuon kita sa atong mga kung naay negosyo ang atong parents, paubanon kita no to show or kani siyang patanawon kita og unsaon ang pagpamalakad sa atong negosyo, pero sa gagmay lang nga oras, dili ingon nga kining gipatinda ta sa mga taas nga oras, di ba sir? Kini siya nagpamatuod nga ang atong parents sad nagtan-aw sa kalambuan no sa atong mga anak, and sa child labor mauna siya nga kini siyang marisgo ang health sa bata, ang seguridad sa bata, og nagtrabaho siya gyud og kanang mga delikado nga trabaho nga usa ni ana maapektuhan gyud ang edukasyon sa bata o ang safety o ang seguridad sa bata. So mauna siya ang kalahian sa child work o child labor.